Hi vlog. So, B-Boy Bugoy. So, what's up? And kumusta mga choy? Sa atong mga vloggers, sa atong mga viewers, kumusta? It's nice to be back. So, siguro kay it's nice to be back mga choy. So, we're going to back. Hello YouTube! So, B-Boy Bugoy again. So, today we're going to start vlog again. So, balik tatag vlog mga choy. Everyday. So balik na tag vlog sa B-Boy Bugoy TV. Taon-taon sa tayong nawa. So karon going to at least actually kay naklipta na sa dako atong ani vlog sa are almost 2 years na sa YouTube ba. And kagabi nakadawat ng email which is nag-ingon sad nga 2 years na mga choy, and I'm very glad nga bisan og taod-taod sa tanga wa nag-vlog, taod-taod sa tanga wala ta kahimog vlog, nagya po'y subscribers nga na-add sa atong channel, nagya po'y viewers nga na-add sa atong channel. Syempre ang revenue niyo mga choy higigya po jeg tubo, and nanatay dagko na day nga views. So karon ako nakaukab og balik sa akong channel. And today, the official date nga going to balik tas tong channel ta pag-post, balik ta pag-vlog mga choy. Buhion tas B-Boy Bugoy pag-usab YouTube channel ya mga choy. Boy nagbalik ka. Thank you so much sa nagsigig suporta sa vlog. Kaya actually karon pa na ako kay mga videos kada ko kay views, 1k views, 2,500 views, 1,000, 25,000, 30,000 views. Dagko kitag views atong video day mga choy, and wala rin ako napansin. Ingon sad ko, why not continue? Why not nganong dili na ako i-continue kung nasugdan ni itong channel, and nganong dili na ako i-continue ang atong nasugdan ni mga choy. So, is B-Boy Bugoy officially signing on sa atong vlog. So, subscribe to my YouTube channel, and here's a short clip video. Pag nako, gawa sa naumon. Actually, daghan tag vlog nga wa man mga choy kay busy sa recent month kay actually nag-radio station DJ sad ko for almost 6 months or 4 months siguro. August, September, October, November, December, January, February, March, May, June, July. Happy siya na mag 1 year mga choy Happy siya mag 1 year, and grabe ang schedule sad mga choy, 5 to 5 a.m. to 5 p.m. Mausad nga tagsarta ka vlog. So karon kay nakalugar na sad balik ta vlog mga choy. Actually lisod jud ang pag-vlog kay kakaron imo tanan ikaw cameraman, mga tanang ideas, content creator, ikaw man ana kay mag-edit pa ka. So lisod jud siya mga wala sa dako napadayon kay I'm actually working sa radio station for almost pila ka months. Mag-edit pa sayo pagmatay ka buntag kay akong schedule kay graveyard man siya mga choy. First DJ, morning show, afternoon show sa wanna busy sa tanya gagmay kakulias to kinaboy. Anyway, I promise you since today actually kay na kuansad ko marasad ko nga wag tag paglaom sa tong kuansad sa YouTube kay gamay sa tag revenue, pero nagtalk sad ko karon sad ko sa mga vlog uban malagagmay ti sa dilang paningkamot nga makahatag silang content. Importante day sa vlog mga choy kay is the content, not the revenue nga makuha nimo sa imong vlog, but the ang katawa nga mahatag, ang katawa ang mawagtang nga sakit sa tagsa ka mga dugan sa tuwag. So today, again, starting today, started the vlog balik, B-Boy Bugoy officially signing on. Another video na siya nasad mo klaro, pero eto ko tayo sa nag-inusarang DJ nga may pagkatisoy B-Boy Bugoy mo papasubog tang sakasakit sa tagsa ninyo ka mga madugan of chef ug mamatay ka ugma. Uy, ginoon ko. Asa ka? Ano sa may tagbay na? Bakit napunta sa mga scammer? Kamaragilya. Nag-vlog ka? Shout out to nanay. Hindi binalik yung 100. Sigbenta na yung kuhaan balik. What's up YouTube? It's nice to be back. Ang inyong abat. Ay, matay. Yung abat. So karon ay sa ato mga
Hello, what's up YouTube? Diya sa Tomachoy, diya welcome vlog, welcome vlog. Welcome to my vlog. Oh, okay, vlog ba naman tagbalik din mga choy. Welcome. So, it's nice to be vlog. It's nice to be back mga choy. So, our first vlog sa year 2021. Dili. No, naday 2021 yung vlog day. Yes. Wa man. Katuteng kuan. Gimota man lang nga. Katuteng kuan. Oh, it's nice to be back ah. So sa to sa to mga kalabyog diyan nagsigpangita kang Biboy Bugoy naras Biboy Bugoy diri ay mo Sa kabalaka mga kalabyo na to dira nangita ni Tita Ana diri. So tana ato daggan pa-fresh ta. So let's go. Picturean pag-share dira. Montage man na. Say hi the vlog. La. Shout out. Oh, vlog ang siya. Oh. What's up? What up? Tara. Naguan. It's nice to be vlog balik mga choy. Welcome sa vlog ah. Okay ra po diya. Sa maligo ta karon sa dagat adto ta sa Maravilla, Tabuelan, si maligo tag dagat dito mga choy pa-fresh tayo dito niya. Kuyogi mi ninyo kay magpa-fresh mi. Kuy ubay mi magpa-fresh dito ha. Ay sara bati kay na kapoy po na sige mas panawa ko imong hinay dagan negosyo. Diana, hindi mo kaya? Oh, kawa pa din. Budbud kabog sa kat mo, sa mimuron. Way bod nga koknet te. Te? Wala. Dipinis te gimo. Napay puti dia. Ganay kag puti. inaisip mo lang. O zaman. Dave, ganay kag puti ka pilit. Kinatawas na matay. Sige. O si asa to machoy sa ganay mo palit og lamian nga chocolate muron. Ari ala niyo sa ate niya is budbud kabog pangitalan niyo ang kabog ate ari sa Pasalubong. Richel's pasalubong. Ikaw si Richel te. Rachel, pasalubong delight. Sige. Sa dorhan na sa la pamilya na o tanang research to bila na. Oo, basta. Oo. Siya niya. 100 plus di ka. Pwede ra utang. 1 month to pay man. Oo, 1 month to pay. Pwede ra jud niya utangon pangayo. Di ba te? Sige te. Basta kanang nakaila na. Te, sure man jud ka kayo kate nga lami jud ang imong budbud ka bud. Lami siya. Asay mas lami, ako o ang budbud? Asa ang lami te? Mas lami ya budbud kun try. Te, asa ang lami? Imong budbud o budbud si imong bana? Alawa. Bana oy. Dili. Hotdog sa bana. Ang iyang bana, muhimo man siya nagbudbud. O, di ba te? Hindi mo di alam. Te, ang imong bana te, muhimo magbudbud te. Di ka diya tabangan himong budbud te. Lami katapang sa may mo kay mao gid say na human sa mga anak. Wow. Racing mo maestra. Da, Nauman tinuray. da, kamo? Sibo Pacific trabaho ko sa. Ay nate. Well, Ang akong senior ni graduate mo nang gudalupi ako sa ban mga gabutan. Da. Nga lang naman, hindi ka Ako pamamano mo, nga na naman ang tayo mag-provide sa imong mga Maninda kita kay manaan na dum ko ani. oh, di ba actually kay kuan man sad ka nang Para mo tinta ka buto pila yata yo pero ya pandemic wala ba seri trabaho sa Pacific. Kasi pang sa mga anak, Shirley, barangan. Shirley is gabutan. What's up sa inyo mga choy? So karon namin sa Maravilla, Tabuelan, Cebu. So it's nice to be back og vlog mga choy. Welcome again sa itong mga kalabyog dyan nga nagsige pangita og asa si Biboy Bugoy. Nara diris Biboy Bugoy mga igala, boy magyapon. And karon kay pachil-chill ta gamay, ligo ta gamay sa dagat as well as pakuan dyan. Pa-distress, bawas sa mga stress sa pagkinabuhi di ang mga igala. And basta, enjoy yung dagat Maravilla.
And ilang Chocomoron. Nice kailan Chocomoron. Actually, na ini-deliver din mo at Chocomoron mga higala. Send diri sa mua. And tilawan ang Chocomoron ni ate from Richels Pasalubong ko no. Ingon siya na ako no sa Facebook page. Ang Richels Pasalubong. Salamat kayo ate for your free Chocomoron. And gipatilawan niya sa mua. Gitagan niya free mga higala kay para ko naman tilawan ni Biboy Bugoy ko no. Ug unsa kalamay ang iyang Chocomoron and endorse sa inyo may gala kung unsa kalamay ang Chocomoron para mamalit mo. Nga siya Facebook page ang Chocomoron, bud kabog, budbud chocolate o budbud pilit. Basta budbud mga gala, lain-lain klase sa budbud yung i-serve diya sa iyang YouTube channel. Bisita lang o pangita niyo sa YouTube o sa iyang Facebook account. And sige.